everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Napahimutan ko na din sa sod ang akong inahangaray na. Magawas na din pangitaon ko nga akong amahang hari. Sige, apan, mag-amping ka sa gawas. Tungod kay, basin makitaan ta sa mga kaabi ni Alastor. O amon, kinahanglang mangandam kita. Magkuha ta og so. Kay kun maagtan ta og kangitnit sa gawas sa palasyo, may ikaiwag ta sa dan. Precisa Estia. Kadumdum ko asa na imot ang mga suot ni sa palasyo. Hala, unsa ron? Kung doon na may kontra nga ni Adini karon sa sud sa palasyo, musukol ko amon. Lungguan ko siya sa iyang Ingon sa atuwa siya sa gawas, Prinsesa Estia. Pilangon na kita manggawas din sa palasyo. May tingog. Tingog sa akong amahang hari sa lamis. Magawas ko. Prinsesa Estia! Ayaw paggawas! Prinsesa Estia! Prinsesa! Niyan ako sa gawas sa palasyo. Mingoon palibot. Nahibaw ko. Ako lang ang ilang gibantayan. Tingog sa akong amahang hari. Amahan ko hari! Hain ka! Hain ka! Tingog sa kaaway. Mahandam ko. Gawas sa imong gitaguan. Pakita ka na ako! Ipakita ka na ako ang akong amahang hari. Ako ang inyong tuyo, dili ba? Pas! Ibalik ka na akong buhay ang akong amahan. Aron mukuyo ko kanino sa akong kasayon. Gawas na kaaway! Ang mga agaris, nanggawas sila. Kadaghan nila. Unsa naman ang kentanya? Ang mga gatos. Di pa libutan si Prinsesa Estia. Basta may kukuhaton. Makatabang ko ni Prinsesa Estia. Ang mga lisyo sa intapaw. Kini. Gamitin ko kini. Aron makatabang ko ni Prinsesa Estia. Madako ninyo! Apan ipakita ninyo nga buhi ang akong amahang hari. Mamusta kay ganti! Muatake siya kanako! Sige! Doon! Mangandam ko. Doon ligod siya. Musukol ko! Si Prinsesa Estia. Ipalitok o giligid. Buot siya ang dakmo sa mga agados. Kana! Ayaw po dako, Prinsesa Estia! Lupad! Lupad dahon! Tada ko sa ibabaw! Tada ko sa ibabaw! Gusto na mo kumata? Dili siya sa ibabaw Nangalipong ang kubang mga agaris. Unsa man kay gibuhat ni amon. Pangitaon ko nga akong amahang hari. Basin makitaan ko siya. Amahan kong hari! Amahan kong haring salamis! Hain ka, amahan kong hari! Sige! Lupad dahon! Lupad! Tapay lisyo sa ututututay! Lisyo na sa tapaw! Niya! Napayanan ka mo ba mga agaris? Wala! Ay naman to si Prinsesa Estia! Ano ako magkakita? Asa mga tayo? Prinsesa Estia! Prinsesa Estia! Ako nakita na nangalanag ang mga higante, ang mga agaris ng ligdas sa yuta. Ug unsang hitabo? Tungod sa gibuhat ni atong amigong duwende ni Prinsesa Estia. Andar! Dangan! Oh, ang sulugoon. Gikan siya sa Erkelia. Unsay balita? Unsay ginaong minsay Haring Alastor.
ipatawag ko sa hari sa Erkalya. Ruwa! Haring Alastor! Manglakaw kita! Kuyog kamo kanako paingon sa Erkalya! Matuman, Haring Alastor! Uban ka sundaong pakan! Ikaw ang akong sakyan! Matuman, Haring Alastor. Kasigihan ko nila sa pagukod. Dili sila mohunong hangtod nga ina ko makuha. Asa magkakuinisan ko karon? Oh, Amon! Sakay! Kit, padakon ko ang dahon! Oh, Amon. Oops. Sige dahon! Lapad! Lapad na! Ang daog lang ang nagdaog kahayag kini sa palibot. Gusto na akong matuhog. Apo nang ako una-una. Naglatagaw. Wa nang akong inaharay na. Patay na kini. Ug ang akong amang hari. Wa ko na ikita. Buhi pa ka si amang hari. Buhi lang unta. Walang unta siya kana sa mga demonyong sakop ni Alastor. Prinsesa Estia! Huwag ka makatuog! Gusto kong matuhog, Amon. Habang di ko makatuhog. Una ka! Pansi, huwag ma! Sa iyong kinabuhi! Nidaog si Alastor sa iyang pagguba sa atong palasyo. Ipatay niya nga akong inahan. O pa ko masayad, Amon, kung buhi pa ba ang tod karon ng akong amang hari. Ang mga taga-Limurya nangamatay na sa... Doon ay ipangsud sa pukot! Ambot! Buhay pa ba ito sila? Unsa may atong sa kanila, Amon. Wa ta mang hilabot sa tag-awas, dili ba? Tungod sa ilang takong! Prinsesa Estia! Oo na! Huwag ang ilang gibuhat! Ayaw nila! Sakto kami! Huwag ang langay! Tungod kay gusto sila buhagi! O gamiton ko niya sa pagkadautan, mao ba? Pinaagi na ako. Musanay ang iyang mga kaliwat. Ug nganong ako man, Amon. Nganong dili man sama nila ang ilang gamiton. Nganong ako man ang imuong bayanan sa mga kaliwat nga gusto mahitabo ni Haring Alastor. Ayaw! Sakto gina mo! Inahangay na! Kung makita mo ang mga kaaway! Ayaw git pagpadakot! Amon? May mga kaaway nga ni abot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.